or Bugna, Kapitulo 21, versikulo 8. Ingon diri nga apan alang sa mga kalawan o sa mga dili matinuohon. Kining dili matinuohon, mao ni ang mga tao na naabaan ng kalibutan na kana bitaw pagkabati nila sa tingog sa Ginoo or pulong sa Dios sa balaang kasulatan. Kana mo ingon ra ka nga man kaana na di ko na tinuod, no? Kanang may mga tao gyud nga imuhang makita na ingon anak bugal-bugal, magyabuta, magyagad-yaga no sa mga butang nga gipaabot sa Ginoo. Mao ni sila no kiniingon bitaw alang sa mga dili matinuohon nga kanang pagkabati sa tingog sa Dios, pangagda sa Ginoo, pulong sa Ginoo, moingura nanda tubo magkaanak nga di man tinuod. Sumabot yun ang panahon nga pag-abot sa kamatayon, muadto gyud sa dapit nga gitawag og hadis. No nabi giingon diri nga og sa mga malaway o sa mga mamumuno, no kini mga sistemaha sa pagkinabuhi, no nag-ingon pa gyud og sa mga lumayan. No kung mayroon kag mga lumayan, tinibitaw nag-practice of witchcraft.